Tutok pangatok sa utto padayon ta sa to ang panag-uban duyog yapon sa paglanog-lanog kumbati ta sa pagpahimsog sa kalawasan ilabi na sa likay sa mga sakit nga pwedeng magpakgang sa to mga kinabuhi mga kabisyo my love so sweet so better magtumarta sa to mga produkto diri sa Calabo Plus no mga kabisyo especially katong mga gustong pababa sa ilahang alta presyon, high blood pressure. Calabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Calabo leaves. White o green ang color sa capsule niya na no. Makatabang na siya mo alibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pa mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimo sa kombinasyon. Calabo Plus herbal products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Alas 12:17 na welcomes kaduhang yugto sa kaduhang oras ninyo to ang programa live gyapon ta ninyong sinati mahinabi mga bisyo no makita nga to ang kaanyag ito so message lang mo contact lang mo kanato okay kung sa inyo ang gustong ipa-greet kanato diri karon sige kung bati ta ninyo mga kabisyo my loves and of course haniatas kaduhang yugto so better manukad kita sa ato ang kaagi nga to ang pagkasayran para sa atong programa ang Katok Confession. Kung gusto mo mag-share sa inyo mga kaagi, message lang mo diha sa Katok Confession and ayaw mo kalimot sa pag-like and follow sa gihapon usab no. Oo, like and follow sa tuang Facebook page Katok Confession. So Lolo Baba, ready na ba ka or ready na ka? No choice. Ready na ka. Ani na pod manungkad kita mga kabisyo ha palihog og plus star sa inyong mga tagsa-tagsang kaugalingon og ato anang pagasayran ang kaagi ni ato ang Katok Confession. Matud pa gender confusion naglibog siya siyang kaugalingon kung unsa ba siya lalaki, babae or alien. Kining ko ano sa una LGBTQ raman ako na ibalaan tapos karon na anay laing mga letters no LGBTQ+, sa pa to basta daghan na kayo sila og mga pangalan nga kuan sa ilaha kining ginatawag nila sa ilang kaugalingon. Ako usa lang ko ka napo ko ilain gender may kiling. Usa gender ni mo Lulubaba? Kanyang ma-inlove lang ko sa taong na ay kwarta. Mo niya ako ang pagkatao niya ko. Si tawagan niya kining basta nato si tawag pangalan niya. Oo. Basin money face no lugaban. Money face sa Bisaya na og kwarta. Oy problema niya. Basta may love lagi ko sa taong niya ay kwarta. Mo niya ko ang gender niya ko. Ha? Yan pa niya ako niya matikdan sa unya bata pa ko nga pag tawag niyo ay kwarta niyo murag dili jud ko maibog sila wala jud ko feelings. Pero pag ganig yayamanin murag lami kay dikit siya lami kayo kauban labaw niya pag imuhang makadayunan. So, ibang klase talaga yung ganyong pakiramdam no para kang nasa heaven masyado Pero unsa man niya siya nga kaagi nga tong pagkasayran may kiling. Balikan di ka Lulubaba, bigwasan di ka unya taod-taod. Wow, lupit mo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako day si Janine. Taga Cebu. Babae og 26 years old. Nagtrabaho ko karon sa isa ka dakong factory nga ilado diri sa Cebu. Operator good. Akong problema is about sa akong kaugalingon. Nga naamang good me engineer sa trabahoan. Babae, mga 5 flat. 5 flat ang ilong. Ang yang height. Okay, petit og physique. Sinita, puti, hamis og labaw sa tanan ang nakakuha sa akong atensyon. Boyish manamit og mulihok. I repeat, boyish lang siya ha. Pero dili tumboy. Kay babae man kaayo siya tingog. Unya magpa-fitting sad og sinina usahay. Una pa lang kita na ako niya ang butoy mura kog na love at first sight. Siguro normal naman tang mga babae nga magka-crush og kapwa babae no.
Si Ann Curtis ug Celine Yusuf manggani naay girl crush. Og i-label gyud mo mong kagalingon sa iya ha. Sa iya ha, mura jud ka og label gyud kayo nila nyo. Ha, ang lupit mo girl. Ha. Sagdi lang kaya man ang kalipay lulubaba. Oo gani, di man pud mi palyente. Kumbaga naka-admire lang ta. Pero nagkadugay mo ramang nagkalaw mga kong feelings niya. Sa sige niya agi-agi sa ako ang working station, makalingi man jud ko. Dahil sa i-correct na ako ang naa sa inyong unahuna. Dili ko tomboy. I have my boyfriend og hapit naming mag 10 years. Siya sad ingon pa sa friend nako nga same niya og department na ako ni siya uyab nga lalaki. But that didn't change my feelings towards her. Buang naman siguro ko no. Sukad-sukad wa ko kasuway nga naibog og babae or tomboy. Karon pa jud. Ano maibog mo niya in taon eh? Ha, ginyuntingay mo. Kami kalipay niya. Mura na slag naglingkod og massage chair lolo baba. Gani. Ayun pod makarelax man pod niya siya. Ambot unsay na niya. No offense lang, pero di jud ko ganahan magtan-aw anang couple nga lesbian og babae. Bay lagi po niya silang duha. Ikaw ba? Mura ko gilasan, pero ngano man ni karon? Nagka-like naman noon ko og babae. Magsigi na ko gunauna niya, mag-stalk sa iyang FB. Ambot nakabantay naman siguro to siya nga kada agi niya mutanaw jud ko niya or kung magsugat mi sa aisle. Di jud ko kaharong tanaw niya. Di man gani kausangan ni agi jud siya sa kuang atubangan as in sud sa among working station nga di manunta siya na assign nga engineer sa among line. Wala kog namugnaw nga namula pag-agi niya. Unya pag lapas na niya sa akong table ni smile ko no. Ingon akong mga ka-workmate. Ako mga ka-workmate kay nakaibaw nga girl crush na ko siya pero dili sa tanan-tanan na akong gibati. Sa pagdagan sa adlaw, I think ang mga co-engineers niya is nakabantay na sad nga sige ko og pasiplat niya. O just this few days nakabantay ko nga mura siya nilikay. Likay niya siya kay laid naman kay ka makatabis manggod kay haid na mo kag tinabisan. Sa Pikas Island siya moagi kanang di tungod sa kuha. Magduko na siya if ever moagi siya. O just pag ni aging adlaw wala siya ning duty which is unusual kay wa man jud na siya ay absent. Probationary manggod siya. Siguro mga 2 months pa siya. Pero nganong murag nasakitan nga nilikay siya. Nganong murag kog na luya ga duty nga wa siya. Nabuang naman siguro ko. Buang siguro gyud ka imong pamilya siguro. I love my boyfriend but I can't resist her presence. I don't see her manly nor femininely. Neutral I guess. Ambot, naglibog jud ko. Babae manunta jud ko. Mangilay pamanggani kog maglip tint. Gusto na akong kaliptan siya. Gusto na akong ibaliwala ang iyahang presensya. Mao nang kamo na'y bahala tambag sa kuha. Naunta way bugal-bugal. Kay naglibog jud ko sa unsa ako ang tinuod nga pagkatao, pagbati. Nganong naibog ko sa usa ka babae. Dili na lang kutob ug daghang salamat. Mao katuyang kaagi mga kabisyo, my love, so sweet no lolo baba unsay masulti nimo? Akong masulti siya sa iyang kaimtang. Naglibog sa siyang kagalingon, ugon siya ba? Kalaban niya yung kagalingon, mangganyo, wa sila nagbulag siyang kagalingon. Kalaban niya nga niyang unya-unya nyo, pero siguro dapat magkuhan siya, siya tawagan niya, siya tawagan niya sa mga kuhan may kiling. Sa may tawagan na di ay. Kanyang bitang meditate. Oo. Meditate siyang kagalingon.
Ako sukat-sukat sa kong kinabuhi ilulubaba di ko kabalon saon pag-meditate. Kanara siguro pag nako sa CR di aragi ko maka-meditate lulubaba. Oh, kay seryoso jud kaya kung nahunaan para mahumanda yun. Sa transaction sa CR. Pero bitaw, brag na siya something gid lubaba no. Oh, nagi siya something yun. Oh, pero ayaw na lang gid na siya pagawas pa no kung galing na gani kanya matikdan nga murag lain kay si muha o dili nimo gusto pero murag malipayon ka kasi mabago ang mga pagkatao may iba ka na diba ang ganda-ganda mo ngayon sunod adlaw ani matingalan ka ang gwapo-gwapo mo na. So ayaw na lang na siya panumbalingan ang imong gibati nimo pasagdi kay naman kay boyfriend day po usab. Luoy kay ito imong boyfriend, biyaan to nimo. Or di ba ka makalimtan to nimo, babaliwala to nimo. Di ba? O may nga ang lalaki magbuhat una og dautan kaysa ikaw maguna. Masin ikaw po dunay maunay sa imong binyuhatan nga sa inganyang mapasakitan na lang nimo imong kaugalingon. Di ba? O ayaw po kamo gani pag namoy maibgan niya tapos murag sige lang ninyo kabantayan kay murag mo agi magi sa perminti sa inyong tubangan. Ayaw dayon mo pag-assume. Assuming kay mo ba nga naibog po sa inyo. Sige lang inyo kakitan, sige lang ganinyo ka splatan gani nga manginganya nga. Wagi ikaw lang manggod na gibati. Kanya assuming ka, sige lang siya kagi diri. Kasi naibog po niya sa kuha. Murag time sa di ko prepared. I can't take this pill anymore. I'm not prepared po. Huwag ganyan po, ha? Huwag ka man assume, ha? Okay, pag malaman niya ng katotohanan ako, di na gina siya manumbaling sa imo, og likayan ng yukanya niya. Diba? Okay, dili ba siya, kanya may nga niya klase magbati, dili man godingon nga, kunya kanya gustuhan, pareha po mo gibati po dayon, man. Hindi po yan po, ha? Dapat gawin mo ang iyong mga makakaya para ikaw ay mapansin niya at dapat ikaw ay ay kapuya, matagalog. Ngalag ito ko nimo. Basta buhatan mo ni Montanan gud paila-ila sa munya ka, paibalo kay nga naman niya pag makagusto ka sa katao. Kay ay kung naibo tawag naibo kasi ha niya tapos paminaw din nimo naibog sa imo nag-assume na ka. Tapos karon wa na siya nagpakita, nagpanumbalik sa imuha, nasakitan dayon ka. Wow, ang lupit mo, nagpractice ka te. Masakit sa kaugalingon, bisag walang kayo. Practice guro niyo sila ay. Practice ka, Col? Ay, Col, bata pa ko, Col. Pero bitaw ay, sumulang na siya kumatambag, Michaeling. Okay, thank you so much kanimo diha lubaba, makalabad sa una-una. Tama to ingon nimo. So pagingana mga labad-labad gani dapat atoan na siyang alibyuhan pinaagi sa haplas nini ato ang Calabo Plus Herbal Oil Liniment ang sulbad ni siya sa labad mga kabisyo my loves. Ihaplas nimo kining liniment ka numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Huwag tang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, sa mad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Mupatay sa kutog, mo-moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit. Bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent, pudusab, no? Alang usab sa mga nasa opisina, kabuyon sa biyahe gamiti sa Calabo Plus Premium Rub, alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayahay. Para sa mga kagit-kagid og baho sa lawas panabon, gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap para pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigato ka nato sa Gesture Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus Tanang Balatian, Tudas! Alas 12:31 na. Duyog tagpadayon sa tuang paglanog-lanog. Pabati gyapon mo sab kanato mga kabisyo my love. So sweet. Diri sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto.